Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sondo na to siya, Tikoy. Ayaw. Tara. Dili ka lang. Di na kinahanglan. Pasagdan na to siya. Ingon siya niya na kaniadto sa kauban pagkamisaryon sa among mga operations dito sa Mindanao. Kalit siyang mawa. Migbalik niya, doon na siya daghang informasyon. Basig may rato may tabo niya. Tuos akong kagalingon, bay. Tuos akong kagalingon. Tuos akong giingon. Salig ni Greg. Dili lang ta. May magpaabot na ako sa bita mo. Basta salig ni Greg. Mr. Mark. Period ay. Usbon ko. Salig ni Greg. Period. Nahunong sa ganihan nakita namong tulo ni tuntulog Tikoy. Nya misimang siya diha. Tinuod kang tiglimpyo siya ng ospital. Oh, di man ka mahimot tangton. Mura man tao kag itoy nga gikagid. Oh, kape oh. Gusto kong may baho kisi na matikdan o gipanidaan karon ni Greg. Ay, prado ni mo. Wato na to si Greg. Adto niya pangutana o dili rin ako. Kay wa ko maibaw. Higop na kape oh. Mayo gani kay buhi ka pa to no. Kung namatay ka pa ganina, patay na gyud ka. Ay, sorry ha. Normal mo sige na sa taong mamatay. Di ba ton? Wa pa sila bugawasan ang ilang gisugdan nga kwarto. Bigawasan siya. Nagdudas cart. Nagda siya mga tabo. Ito na siya. Sir, yan ako sa ospital. Wala ko nung upila. Naluwas pa. Paingon ako sa kwarto ni Leon. Wala ka matno, sir. Tiwas talaga si Leon. Pila lagi minuto, sir. Tiwasan ko siya. O, sir, nasulog ko. Nasulog ko business niya dito. Bye, sir. Kanudahan siya luyok. Nagsigig tanaw sa matagpultahan kay iyang malabyan. Diya na siya sa room 301. Padunga siya nga to sa room 305. Numero sa kwarto ni Sir Leon. Room 303 na. Sa unahan, room 304. Ug dayon ang kwarto ni Sir Leon. May kikuha siya ng tubangan. May tanaw sa numero sa kwarto. Musuja sa kwarto ni Sir Leon. Armas good ang iyang gikuptan. Siya kita. Diyak siya kita. Makamata si Leon. Kinsay nagsugot ni mo. Katapusan na lang ni. Kinsay nagsugo ni mo. Pasilo ako. Ha? Taruha. Wa na nako sa pungi mong baba. Kinsay nagsugo. General Pancho. General Pancho. Ha? Gusto kang mamatay? Ha? Sir Leon. Okay, naka, sir. Greg, Dali mo sa kwarto ni Sir Leon. nakasi kwarto sir. Pagdali mo sa tonton. Greg. Sir. Yan na sila paingon sa tikoy og tonton. Sorry kayo, sir. Nanay ka na ako ang boat mo patay, di mo? Napatay na ko siya. Kung sanay na buhay kung lubagon ang liog. Inong ginubag na liog. Narisi. Sir? Sakit o dirasyon. Sakit
Relax, sir. Relax lang. Oh, okay. Salamat ha. Pero akong unlan ba na wa? Oo. Unlan mo inaigo sa diyang gitarget kaniya silencer. Patay ang ko. Gibuhi ka pa. Kay maayo kang tao. Nananiro na ko. Ang nanta mo. Nananiro gid. Gibuto gid. Gibuto gid. Nananiro. Sir Leon, Suday no. ingon day anang nahitabo. Mo dito kalit ka lang bibiya na mo. Greg, salamat kayo. Unsa resulti na ko nimo, Ton? Sige na. Ibalhin dahil og laing kwarto sa Sir Leon. Ug kinahanglang bantayan siya. Oo, karon na yun, Greg. Ipahipos ka ng batay nga way mahibaw. Ipalabay ka na sa iyong lugar, Ton. Ipuso na ka na karon taon. Ton, Greg, Sir Leon. Tubog anak. Salitin ka ino itong matana. Kung sinagsubo niya ka. General Pancho. niya na kaslaing kwarto, sir. Naanay mga bantay mga polis sa gawas. Napatay ni Craig. Huwag bisan usa nga kamatikod nga gigawas na din sa ospital o gilabay na sa iyong lugar. Unsa na ton? Grabe si Craig. Dili kay nako maklaro ang imong gisulti. Panawanan ni as kung inong uba ba? Masamod ka ha. Gilangkat pagod nimo ang gibutang sa imong baba. Karon maklaro ni. Maklaro ni mo akong isulti. Matud ko, unsa na ton? Grabe si Greg, di ba? Oo. Wa gini kalibutan si Tikoy nga may napadid-an na yun si Greg. Giluwas ka ni Greg, Sir Leon. Muna akong giingon. Dili ka kumpiyansahan si Greg. Ambing yun. Bisan kamay nga hungaw. Subaho sa itong gibuhat siyang asawa. Dili gibakaw nga bisan kamay. Pero nga nung nagtinguha ka man og maayo, nga mo trabaho siya nimo. Tungod sa kakilas ang lihok. Suma, unsa na hitabo karon. Gusto na kong paimuslan o nagmaayo si Craig. Himuon ko na siyang tuwaan o kalingawan. Pasayaw-sayawon ko na siyang maayo sa akong pad. Anha ko na siya hukman sa final na kong hukom. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!